Pre! Pre! Ay kuya, nakalakaw na biya si sir, bag-ulang gyud. Ngano ka ang gipadali ko ni ma'am no? Unsa kaya ang ipatrabaho sa ako? Madali ko niya. Man, sarado yang balay. Ayo! Ma'am? Oy, Claire! Ikaw man day na! Nadugay man lagi ka! Unsa naman po ni igisukot, oh? Ma'am, nalangan mong ko kay nangitat ko na akong blouse. Wadyo tagaan niya nga dili magpakigol. Nagtiga na putong mataron sa akong bana. Napay gisuot, oh? Isa kadangaw ra. What? Nakita pang abaga. Ma'am, mag-unsa day ko. Nakita ni mo ng kahoy? Bughaon ni mo na tanan. Sige, ma'am. Isuda pala ng kinabuhi, oy. Madaot mo po datong beauty. Mahurot ba kanan niyag bugha? Nahasta mang lanaya? Napay pusing, oh. Nakaside view pa. Langga, asa man ay akong kalo di ay kay mo biyahin ako. Daghan tong pasahero ba kay tabo? Tuara si mong likod, oh. Kapit na kagikuhit, ana. Uy, naarab na ni dire. Unya, di na ako magdugay langga kay mo biyahin ako. Hoy! Naunsa ka? Daghana din na tong kahoy langga. Uy, dili na lang ka ako mo biyahe kay akong bughaon. Unsay dili mo biyahe? Lakaw na dito. Nagsigal ang mata nimo, ha? Mura kag nakakitag maligno. Bis bughaon na to. Sige, mulakaw na lang ko. Oh, mao na. Kailain may kitanaw. Kataya na bangga nung kuda. Naa ba kasi pare di ano? Kaya naiupat ka pasahero dito ba? Pwede na kang makarga sa akong motor. Tagduha mi ato. Ay nagnaa si pare di ano magdali bi. Pre! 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 Ay kuya, nakalakaw na biya si sir, bag-ulang gyud. Naa na pud ni si Lucio, oh. Nakalakaw na din si pare gang. Ginsa naman pud ang imong gipangita. Mare! Naa si pare di ha? Hoy Lucio, naa ako dire. Asa man ang mata nimo gatan-aw? Ay mare! Naaman day ka di ha? Abi na kong nalipat ka ba? Claire, pamugha na diha. Wala pa kang kabughag isa, ha? Katawa-katawa pa. Ay mare! Asa ni si pare? Pre, wala si pare ni mo dire, maong lakaw na. Kay dili ka concentrate si Claire og pamugha, kay sige pug pa-cute-cute. Sige mare! Dagboy aning Lucio, may pag mapandol. Mauna, kay di man magtan-aw sa dalan.